Loy, musta man na, Loy? Si Kinay, di mo naog. Loy, ano ito? Tara na. Uy, na si Ama. Hello, Natoy. Musta man? Ha? Musta man? May naghatag sa kuha mga kabaro, no? Now. What's up mga kabaro? Oh, good morning mga kabaro. Ano? Si Mrs. mga kabaro, ito na ko sa kanto, no? Kay padung na siya mag-duty. Adlong Merkulis mga kabaro, wala ko duty, no? Kay akong kauban, naghangyo mga kabaro. Ito nga, kami randuang kinain diri karon pero mag-vlog ko sa ako ang main channel mga kabaro, sa Kabaro Andy. O si Mrs. May na sa may sa kalilang kay hatod o dire ras kanto? Sa kanto lang. Pero na to rilo. Uy. Marami rilo mga kabaro, no? Shout out ka Shing Shing. Shout out kang Shing Shing, no? Mga kabaro, no? Balik lang mga kabaro, no? Uy! Hindi na mawala pa. Ay, kasi na mga kabaro. Na pala si Kinain. Hindi na mawala si Kinain sa video. Uy, Kinain. Balik lang mga kabaro. Hello, Natoy! Natoy! Oh, isugoy! Uy! Kaisog ni Natoy! Natoy! Nay, papakita ko isda na, Ivy? Isugang Natoy, uy! Pila pa di kabulan mo, uy? Ay, ito na nakatuig. Napit ang upat. Lalaki do, kay Natoy, man! Lalaki ganina. Magduha pa katuig? Dulo. Pila palit niyo ni sa una? 3,000 na palit. Uy, bratuhan ko yun! Ikaw ba? Sabi na may baligyan mo. Uy, Natoy, pagpuyo Natoy. Tay, tagay ko ano, tay, be? Dila ka mo. Tagay na, huwag duha, tay. Tay, good for 1 week. Natay. Loy, unsa yang ginakaon, Loy? Ha? Unsa yang ginakaon? Manok. Uy, dili umaak. Dili. Daw. Ha? Baghot na niya. Ilo Natoy, dili ha. Dili ka mamaak ha. Lagi ka magpakita dong. Kini lagi tang nanginabuhi tanay. Usahay Asa na puday ka na assign room? dili nagyapon sa Davao. Pila siya, Loy? 5 sir. Duhagan na po, Loy, para duha, Loy. Ilang kilo? Palami paksiwo ni ba? Ha? Ay, halata kay sa suot na oy, naunsa naman si nanay, oy. Ala nga, di ta maglini, oy, naunsa. Bibihim ka, nay? Langan. Ay, good. Halata man siguro sa kong suot, nga pulang-pula. Diba? Tatay. Huwag kayo tuba na, baligya, tay. Wah, suka na. Ha? Suka. Di ko na ang tanduhay, oy, makapatay na si tinai. Halina dong. Di ko na, nay, tuba, gid ako, Suka tuba dong. Kana kay duha ka buok, good for 1 week na muna ni Mrs. Ay, namin nga ni sir, oh. Asa man na? Ay, nami anak sa balay. Sinamok? Sinamak. Naloy. Uy. Balay dong. Di na sa unahan na yun. Silingan naman ta. Nara diya sa kuan number. Sige, biya kung anhi dire ya. Dili ka pakita. Si Tat. Kapit ng balay ba? Naro dia sa unahan. Sa Alpha. Dili, uy. Di ba tayo kaya na magpa-alpa na yun? Hindi na tayo street ragod ta. Kabus man ta. Kuan ay tumoy diya. Ila Arnold ba barira? Dara sir. Kailan mo Arnold? Oh. Natoy, biyaan ka na namo, Natoy. Kiss ko Natoy, be. Uy, wala pa siya katilag ba eh. Wala pa. Dapat gipa-stud ni mo ni uguan. Online ba? Online stud. Ha? Cute kay ba? Asan yun nagipalit sa una? Maragusan. Bratuhara na pero kailan ninyo? Mauban sa akong anak, maestra. Kay kung dili dili 3,000 ang presyo na ron oy. Palit na. Palit. Ayaw na po ibaligyan 50 sa kuway. Baligyan na sa kong mga 2,000 kaya ra. Nay, una ko nay. Tay, Loy. Nya magbaro no balik na ko magbaro.
Mga baro, nanala ko sa balay. Og Loy, musta man na Loy? So may tirada na ito niya. Ayos lang. Good. Sayang ko lang be. Trabaho? Okay. Yung mga baro, nanala ko sa balay. Hindi ko nag-vlog sa Coastal Road mga kabaro no, sa akong main channel. Nako'y vlog dito mga kabaro sa akong main channel no, sa Kabaro Andy. Kinain. Hello Kinain. Uy. Among Kinain mga kabaro. Hello Kinain. Uy, anang suko-suko eh. Suko sa ganina kaya mong gibiyaan ni Mahin. Si Mahin. Wala ko na video no kung gihatod si Mahin sa kanto ra pod sa crossing. Tara Kinain, taas na Kinain. Tara. Tara. 1, 2, 3, let's go! Tara! Yan, nagpatong isda mga kabaro kay siyempre muna yung musulan ni Kinay nun, akong paksiyon. Kainit. Yan mga kabaro. Balik lang ako mga kabaro. No? Mga kabaro, may hapon. No? Padalunod kami yung Kinay mo sundo. Apa, nagulan mga kabaro. No? Nagulan siya mo, nagpasilong mo dito mga kabaro. Nas Kinay. Hey Kinay. Dali na siya musakay sa motobangan mga kabaro. Instead nagamit si Kinay na. Niya kay ulan man sa karon. Turas mga kabaro, alas 4:20. Ya si Mrs. mo pa daw paglakaw gikan dito gikan sa istasyon mo tong panulandong sa Kinay no. Kinay. Dali. Ay Kinay. Balik ko mga kabaro no. Mga kabaro no, ligundang ng ulan. Adayon may Kinay. So balay na yung dalim mga kabaro. Dito kami amat Kinay. Pisto no? Wala yung pisto ni Kinay. Uy! Sino yan? Uy, na si Ama. Ay. Lala. Nagulan na oh. Ya, maro na isa kahimit mine. Ano ko asawa magbaro no? Bye. Na si Kinay di mo naog. Uy. Ano ito? Naog na. Dali na. Na di na mo naog. Naog na Hindi Kinay. na mong lakaw. Dali na. Nano ta balay? Naog na. Dali na. Na. Di na mo naog. Naog na lagi pod. Naog na apa. Naog na apa kay para mo naog na Kinay. Tata, dali na. Ta Kinay. Tina. Oh, na si Apo. Dali na. Tina. Dali na. Kinay. Okay. Ta. Mga kabaro na miss balay no. Si Kinay hindi ida pa mo naog. Ay Kinay. Lakaw uy. Kung ano ang lubot di, kung ano ang... Ayun, ako'y pasalubong. Lay. Ha? Hindi naman nun muna og. Naog naman? Tina, Kinain! Tina!
Kinain. Ah, kurang lubot be. Pakarga, oy. May pagkaon be. Pakarga. Hay na lang kinain. Si kinain di mo na og pakarga. Pagwaro doon namin sa balay ni Main. Og sa Good mind, no? Nagpakarga mong kinain. Pastilan. Giniya mong kinain. The Wonder Dog eh. Mga kabaro no. Balik lang mga kabaro no. May yung buntag mga kabaro no. Karon mga kabaro. Ihatod na mas misis mga kabaro ni kinain no. Kay si misis mo duty na po. Lahi ani siya nga adlaw mga kabaro no. Kay bato na human tong Wala na dito. vlog na kung niaging adlaw. Kay mubo ra kayo. Kinain. Ay lang butang ikuan man. Kaya lang. Kana lang gani. Among ito si Mrs. kay kadua ka adlaw mga baro no, wa ko duty. Karon vlog lang mga kabaro no. Yan si Mrs. pating humuta. Say pa humuti mo man. Sing Sing Curtis sponsor. Ha? Sponsor by Sing Sing. Ay si Sing Sing nilang hatag siyang pahumot pantog na humot kayo. Yung mga kabaro no mo balik lang yung mga kabaro no. Let's go. Baro sa kinay. Yato na mo si Mrs. no kay mo duty na nya karon si kinay nasa ubos. No kinay. Uy. Ha? Yeah. Shop siya. Ulit. Ay, si nanay oh. Oo. Tawag si nanay. Hello, Kinay. Kinay. Nagbaro si Kinay no. Lastar din kayo. Asa? Gutong. Ay dili kinikuan sa pano? Para ka upot. Ah dili na malit Kinay. Saan? May labas. Bakit siya na ako ko? Yang hapon? Karon? Ayun ko pamanaw. Oh. Kinay no, kinay. Santo Niño. Sabi. Ang among kinay ganahan dili basta magmotor. Halos di mo naog. Ha? Wala pa kanig lagaw. Nagmotor lang ta kinay. Kay
magluto na lang ta. Oh. Hindi, kadaghan atong isda ah. Ay! Tama, direct na gano'n eh. Kawayan drive, ready ba? Kawayan drive, ready ka di ay. May ni ang gingimit mo na, ihikot sa kilid may para kita kahapon. Eh, dali na po minulipot yung K9 road sa kuan. Sa may lahat sa pagkiri mo agi ni K9. Sa may lahat sa pagkiri mo agi ron. Ah, lahat ang ruta. The road. Nag-vlog na kayo. Dili vlog. Inay, ayaw kang bag. Pinay ayaw. Bahay na kinain, bahay na ni ama. Okay, bye. Bye bye. Bye bye Pinay. Bahay na kinain, ama. Atras na ama. Main na tunay, main. Bye bye. Okay. Kami lang doon K9. Hello K9. Hello K9. Mga kabaro, no, si Mrs. Basta ako duty, ako ginang hatid sundo mga kabaro, no, basta ako duty. Pagkaras kanto, ilayo mo sa Kalinan. Di po pwede kinagmahal ang gasolina karon nung ihatid ko dito. So dito sa kaunon sa gasolina 2 litro. Eh nung 80 man ang litro. Nya magbaro na ko i-vlog sa akong main channel no sa Coastal Road. Apit na gid mo man ang Coastal. Kaya ito na mo kanina apit gamay na lang jud kay kulang managin ang Coastal. Kinain, oh, kinain. Oh, mahagpong ka kinain. Kaya pagpaan, gusto lang. Ganina sa Lansuna Village na ni Agi mga kabaro, no? Sa may Alpa, karon dito sa Kawayan Drive, no? Banda. Yan, lapos Taglats Police. No, kinain. Kinain.
po nila daw. Hello kuya. Ay, mo niyo. Ano na yung card? May clutch ba na? Wala. Wala. Di mo na call? Wala yung clutch na. Scooter man. Pinaut ko. Sige, video. Kasi uncle mga kabaro na. Uncle Titing. Okay na yun. Dula sa ka? O sige, dula sa. Oops. Ako sang ipadula sa kinay no? Nasuporta kaya din. Mahal yung ano rin ba? Bagong gawas. 5 ang daw na 5 daw? Di, banabana lang ako, 5. Oh, kana ako sa una kuha na. 6 games without 6K lagi. Mong gidaon. Oh, 2017. Ang bulan, Bulan po kag 3 ka Pinoy. dala na ribits. Oh, Gribits, mahimo sa 35, 38 may monthly. Murag dako lig monthly siguro ni ron. Okay, nada mo ko din. Kahit lang po kantan, sahalap mo. Ibaon man. Di mas lami ang kuantay. Tay, Yan ako itong motor pala yun. mas lami tong brand new kay makabalo kag sa iyang mga sakit-sakit. Huwag bundog ng motor ba sa pala eh. Prato namatay dia. Ay oh, wala tandog lang. Mga kabaro no, ako sang gipadula sa K9 kay kita niyang amigo nga si Gulyat. Ito nga akong gipadula no. Yeah. Kami ang kunduha kay si Main. Yaro naman na mo. Oh. Skimpit. Ayun na kansiring module oy. Asli ayun na kansiri Asli. Ya turay pa rin ako ng motor ni Kuya Winwin sila ha no po ka. Sa lay.
Unsa na? Nangka. Ah, maguro may nag-online. Tagpila po na? Unsira. 15? Unsay subak ana? Bulad. Bulad. Linaw. Gagmay. Sige, tagay daw ko daw. 15 nangka. Nagbumot na ba? Nami. Ito nagluto na? Mama. Lami, di kayo ni kayo mong mama nagluto. Salamat ha. Salamat. Sige. Ano ko sa balay mga kabaro, no? Kay kumana na maggatod si Mrs. Niya karon ang naitabo. Oops. Kalat. Dukad lang ako may duty mga kabaro kay nimbalos kung kauban mga kabaro, no? Basta na yung good mayo. Kinsa tong walay duty, balos po siya. O po ko duty, o magpa-duty ko, duty po siya mga kabaro, no? Og naday ko'y muta. Og daghang salamat sa pagkuyog mga kabaro karong buntaga, pero dili pa na ako ni putlo, no? Kay siyempre duha ka adlaw man nga vlog nga i-upload. Murag taas-taas gini nga vlog mga kabaro, no? Og daghang salamat karong buntaga sa pagkuyog. Balik lang ko mga kabaro, no? Mga kabaro, kami rin doon kinay sa balay, no? Kinay. Nya, nag-ulan sa gawas. Si Mrs. yato daw kanina, nag-duty siya, no? Ay, kinay. Musta man? Ha? Musta man? Ha? Musta man? Ha? Musta man among kinay? Doon naman kadlaw nagkuyog ni kinay mga kabaro, no? Nya, makita na yun yung upload mga kabaro. Paki-comment ko mga kabaro, no? Good dog among kinain, good dog. Basta man. Basta man. Nag-ulan sa gawas, ita pwede maglaag-laag. Nag-ulan. Nag-ulan sa gawas mga kabaro, no? Karon. Last G sa buntag. Mga kabaro. Ulan. Mag-vlog unta ko sa ko ang main channel. Apan karon nag-ulan mga kabaro. Ito nga diri namin kinain sa balay. Kinain. Balik lang mga kabaro, no. Sunod na ako si Mrs. mga kabaro, ano. Oh, kauban si Kinain. Oy, Kinain. Kinain. Kamera. Ang kamera. Mga kabaro, no, ako kadalang kamera, karon cellphone lang, no. Ano, salpa naman. Wala nang ipahilin si Mrs. Kita naman dia sa kawayan banda. Yan, kabaro, no, balik lang yung mga kabaro, no. May gabi mga kabaro, no. So, karon mga kabaro, na si Mrs. Gikan na pag ni sa Alpa dito min hapon mga kabaro, no. Sa karon, may naghatag sa kuha mga kabaro, no. Now, unit team yan. BBM Sara, no, unit team. Naghatag na yung kabaro, no. Di na may mention ng pangalan. Pero dako akong pasalamat sa naghatagan ni kay siyempre itagahan ko nila ani, no. O daghang salamat sa naghatagan ni, no. Di na ko mention ang pangalan. Og diri na ako putlon akong vlog mga kabaro, no. Og daghang salamat sa pagkuyog. May nasa man? Nag-ilis ko asawa. Kinain. Hey Kinain. Kumusta man ang Kinain? Halika. Masa na auto tangkis ko be? Oy. Og dili na ako putlon mga kabaro, no. Og see you next vlog mga kabaro, no.